Sa ni vlog mga. Para natin lumanan kasi yun ako. Koy. Nah, libre kayo. Iluyan. Iluyan down. Mga ato sa ni vlog. Sana ako butang sa styrofoam sa ni vlog. Kay pagaman na mga tuwag ta karon kay piraw ta kay wala tay tuwag pa sugod bi. Lagak tagabi mga alas 9 coming to 9 PM. Ang pira ta mga kuan. Hapit na alas 12. Karon mga abratong kuha. Sa mga 200 kawil sir to, dili ko sure 200 kawil ba to? Tong kuha ako rin sige no nakalibre gyapon ta. Tambak mga sa kilo ini. Mga sa kilo kini pun dapat ko mga sa kilo puti ini. Dapat mga sa kilo. Imaga kaya to na ni. Tini ko na maga. Tara maga ato ni so dito styrofoam maga. Ito so styro. Sudah si styro. Emang enggak. Dia nanti sudah styro. Dia nanti sudah memang enggak. Ada. Wih. Udah. Tahu lagi. Dia magak mo nitong kitang gigamit. Wala itong gigamit pa ng kitang. Ano sa itong gigamit karon? Pilabi pa na mga ito parang dagan. Ito pa itong silingan ron. Ito pa itong silingan. Ito pilabi pa na. Mga tapos light. Bali ato sa ibutang dire.